the heart of every Pauline lies the conviction to save souls. Daughters of St. Paul, 100 years of foundation. This Holy Mass is brought to you in collaboration with Ricardo O. Santiago, Stu Anansi Santiago, APM Ad and Promo Management, Alex P. Montañez and Family, Anflocor Group of Companies, Ernie and Mercy Evangelista, St. John Paul II College of Davao, Royal Bread House Incorporated, Quilans Food House, Dimdi Center and Dimdi Builders, Tat and Gigi Coronel and Family, Teresita Villa Abrilie, T. Linaw Trucking Services, iCrafter Optical Incorporated, Davao Dorian Laundry Services Company, Shardan, JDB Diversified Incorporated, Consolidated Plywood Industry Incorporated, Davao Bonifacio Motors Incorporated, Melvin E. Aviles, Friends of Paulines, Renato and Porita Lorenzo, Attorney and Mrs. Ellie Britannia and Family, Ampi Icasas and Family, Protasio Takandong, Anonymous, Adolfo and Malu Ato, Farmacia Quisa, Davao LB Junk Store, and Davao Diamond Industrial Supply. Offering of the Holy Mass. Accept Most Holy Trinity. This sacrifice fulfilled at one time by the divine word, and now renewed on this altar through the hands of your priest. I unite myself to the intentions of Jesus Christ, priest and victim, that I may be entirely offered for your glory and for the salvation of all people. Through Jesus Christ, with Jesus Christ, and in Jesus Christ, I intend to adore your eternal majesty, to thank your immense goodness, to satisfy your offended justice, and to beseech your mercy for the church, for my dear ones, and for myself. We pray for the intentions of our regular sponsors, choir members, donors, offerers, and volunteers of this Holy Mass, especially the sponsoring groups. Davao City National High School, headed by Dr. Winifredo E. Cagape, Principal 4. DepEd Bangoy District Administrators and Teachers, headed by the District Supervisor, Ms. Narmela Espedido. Thanksgiving intentions and blessings of Linda Torrejos Lechon House, all Sunday classes of Davao City National High School, grades 7A, grade 7B of Norma Ambulo, grades 8A, B, and C, grade 9A of Mrs. Amor De Hito, grade 10A, grade 10B of Mr. Rolando Capul, grade 10C of Mary Jean Sarol, Dr. Munday and grade 8 Durian, Mrs. Helen Tacdoro, Mr. and Mrs. Eduardo Calo and family, Edgar Rico and family, Evangeline Mangilimutan, BJY Balloons and Party Needs of Jaime and Belen Utero and family, Rolando Capul, Shirley Agcopra, and Demco of Davao City National High School. Birthday intentions of Dr. Winifredo E. Cagape and the District Supervisor Narmela Espedido. Good health of Lagleva and Sarol family and Willie and Inday Diaz. Recovery and healing of Jeremy Chu, Rodolfo Estera, Emil Sison, Dr. Carlos Tan, and Manuel Sem. For the eternal repose of Luciana Milagros Villa Abrilie, Cesar Europa, all benefactors of the Paulines RTV programs, Adroel Waway Alcober, Elpidio, Victoriano Sr., Liberato, Oscar, Agenda, Hermes, Leo, Marietta, Rolando, Mario, Ernesto, Ramon, Marcela, Ephraim, Lindon, Josdada, Mark, and Oliva. Pag-ampo alang sa mga masakiton.
Ginoo Amahan, Diyos nga walay katapusan ug makagagahom sa tanan. Pinaagi sa imong panalangin, hatagan mo kami kusog ug panabang sa among kahuyang. Sa imong kaluoy, hikapa ang mga masakiton. Palingkawasa sila gikan sa sakit ug ipahiuli kanila ang maayong panglawas. Aron diha sa kasiguruhan sa imong kaayo, magdaig sila nga mapasalamaton sa imong balaang ngalan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong buntag kanatong tanan. Ang atong kasaulugan karong Dominggoha, opisyal nga gitawag nga Domingo sa Lukay sa Pasyon sa atong Ginoo. Kini tungod sa pagbendita sa mga lukay ug ang prosesyon padulong sa simbahan. Apan ang ebanghelyo nagsaysay sa panghitabo diin si Jesus muagi sa kasakit, pag-antos ug kamatayon sa krus. Niining ekstraordinaryo nga hubileyo sa kaluoy, giimbita kita sa atong Santo Papa sa pagpunting sa atong mga mata kang Jesus ug sa iyang mga matang maluluyon. Agig tubag, ang kaluoy maugyod ang pundasyon sa kinabuhi sa simbahan. Ug ang kredibilidad sa simbahan makita sa iyang pamaagi sa paghatag sa kaluoy, kalulot ug gugma ngadto sa katawhan. Ang mumisa karong buntaga mao si Padre Ronald Bong Lunas, Kura Paroko sa St. Joseph the Worker Parish, Santa Cruz, Davao del Sur. Ang manganta mao ang St. Alfonso's Choral sa Redemptorist Church, Bahada, Davao City. Palihog, manindog ang tanan ug sa ulugon ta ang gugma ug kaluoy sa Dios nga Amahan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mga igsuon diha ni Kristo, sulod sa 5 ka semana nangandam kita pinaagi sa mga buhat sa kaluoy ug penitensya alang sa pagsaulog sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Karon nagakatigom kita aron pagsugod nining solemne nga pagsaulog duyog sa tibuok simbahan nga naglukop sa kalibutan. Si Kristo misulod nga madaugon sa iyang kaugalingong syudad aron pagtibawa sa iyang buhat sa pagkamanunubos nato. Kining buhata mao ang pagpasakit, pagpakamatay ug pagkabanhaw. Hinumduman nato ang iyang buhat sa pagpanubos ug sundo nato siya sa buhing pagtuo. Kung makigiusa kita kaniya dinha sa iyang mga pag-anto sa krus, makalaom kita nga makaambit sa iyang pagkabanhaw. Magampo kita. O Diyos nga makagagahom nga muyo kami kanimo, bendisyon ni kining mga lukay ug mga palma, ug himo ang kini balaan. Karong adlaw nagasangyaw kami nga malipayon kang Jesus nga among manunubos ug hari. Magsunod unta kami kaniya pag-ayo aron usa ka adlaw ni ana mudangat kami sa kalipay sa bag-o ug tunhay nga Jerusalem. Kini among gipangayo kanimo pinaagi ni Hesus Kristo imong anak
nga buhi ug hari uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang pagsangyaw sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus mipadayon ngadto sa Jerusalem nga nagunak kanila. Sa nakaduol na siya sa Betpahe ug sa Betania didto sa bungtod sa mga olibo, gipadala niya pag-una ang duha niya katinun-an uban niining tugon. Lakaw kamo ngadto sa balangay nga anaa sa unahan ug inig sulod ninyo inyo makaplagan ang usa ka nating asno nga gihigot nga wala pa kakabay-i. Badbari ninyo kini og dad-a dinhi. Kung may mangutana kaninyo ngano nga inyo kining gibadbaran ingna siya, nagkinahanglan niini ang magtutudlo. Og miadto sila og ilang nakaplagan ang tanan, sumala gayud sa gisulti ni Jesus kanila. Samtang nagbadbad sila sa asno, nangutana ang mga tag-iyan niini nganong inyo man kanang gibadbaran. Unya mitubag sila, nagkinahanglan niini ang magtutudlo. Og ilang gidala ang asno ngadto kang Jesus. Unya ilang gihapin sa buko-buko sa asno ang ilang mga kupo o gitabangan nila si Jesus pagpakabayo niini. Samtang nagkabayo siya, gibakbak sa mga tao ang ilang mga kupo diya sa dalan nga iyang agian. Sa nagkaduol na siya sa Jerusalem, sa dapit diin ang dalan naglugsong sa bungtod sa mga olibo, ang dakong panon sa iyang mga sumusunod nagsugod pagpasalamat og pagdaig sa Dios sa kusog nga tingog tungod sa dagkong mga butang nga ilang nakita. Dalaygon ang hari nga mianhi sa ngalan sa Ginoo, pakigdait didto sa langit ug dalaygon ang Dios. Unya pipila sa mga Pariseo miingon kang Jesus, magtutudlo, pahiluma ang imong mga tinun-an. Og si Jesus mitubag kanila, sultihan ko kamo nga kung maghilom sila, maninggit ang mga bato. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Manglakaw kita nga magday kang Jesus atong manunubos sama sa gibuhat sa mga tao nga misugat kaniya didto sa Jerusalem. Magampo kita, makagagaw mong tunay nga Dios, gihatag nimo sa mga tao sa Jesu-Kristo among manunubos, nga sulundon sa hingpit nga pagpaubos. Gituman niyang imong pagbuot pinagi sa pagpakatao o pagpakamatay didto sa krus. Himoa kami nga imong mga saksi at tubangan sa mga tao, pinaagi sa pagsunod sa iyang panag-ingnan. Mahimong ta kami nga angay sa pag-ambit sa iyang pagkabanhaw. Kini among gipangayo kanimo, pinagi sa among Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buhi ug harioban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basaho ni Propeta Isayas. Kitudloan ako
sa Ginoong Dios sa angay kong isulti, aron mahibalo ang akong mudasig ni adtong gikapuyan. Matag buntag gidasig niya ako sa papaminaw sa buot niyang itudlo kanako. Giablihan sa Ginoo ang akong salabutan, og wala ako musupil ni mubiya kaniya. Gipatara ko ang akong likod ni atong buot muhampak kanako, ug ang akong aping ngadto sa mga milagnot sa akong bungot. Wala ko ilingiw ang akong naong sa nagbugal-bugal o nagluwa kanako, kay mitabang man kanako ang Ginoong Dios. Busa wala ako maunsa, o gitaguan ko ang akong naong ingon sa batong bantiles, ug nasayod ako nga dili gayud ako maulawan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Ang tanan nga nagtan-aw kanako, nangyamid kanako. Nagbugal-bugal sila kanako sa ilang mga ngabil, naglingo-lingo sila. Nagsalig siya sa Ginoo, paluwas sa siya kaniya. Palingkawasa siya, kung nahigugma siya kaniya. Daghang mga iro naglibot kanako, gitabangan ako sa usa ka panon sa mga dautan. Ilang gipalapsan ang akong mga kamot ug mga tiil. Makaihap ako sa tanan kong mga kabukugan. Diyos ko, maluwi mo akong ibiyan. Ilang gipanagbahin alang kanila ang mga sapot, ug sa akong bisti nagripa sila. Apan ikaw, Ginoo, ayaw pagpalayo kanako. O hinabang ko dali sa pagtabang kanako. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Angayang batunon ninyo ang hunahuna nga gipatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiya gayod sa Dios. Apan wala siya maghunahuna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog, kundili sa iyang kaugalingong kabubuton iya kining gibiyaan, og gisulob niya ang kinaiya sa usa kasulugoon. Natawo siya sama kanato og nakita siya ingon nga tawo. Nagpaubos siya og nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon.
ang iyang kamatayon sa krus. Tungod ni ini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan, o gihatagan siyang ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa, mangluhod ang tanang binuhat nga atuas sa langit, sa yuta ug sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Jesucristo mao ang Ginoo, alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa kamatayon, diha sa pagpakamatay dito sa krus. Busa gibayaw siya sa Dios ngadto sa kahitasan, ug gihatagan siya gusa ka ngalan nga labaw sa tanang mga ngalan. Agahi ngalan kanimo, Ginoong Jesucristo, Hari sa himaya nga walay katapusan. Ang pasyon sa atong Ginoo sumala ni San Lucas. Ang tanan mitindog og gidalan nila si Jesus at ubangan ni Pilato. Og didto gisumbong nila sila miingon. Kining tawhana, isakpan namo nga nagpasalaat sa atong mga tao. Ug nag-awhag kanila sa dili pagbayad og buhis ngadto sa emperador. Ug giangkon niya siya maong Mesiyas. Usa ka hari? Si Pilato nangutana kaniya. Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Si Jesus mitubag. Giingon mo. Unya, miingon si Pilato sa mga kadagkuan sa mga pari o sa mga tao. Wala ako'y nakaplagang katarungan nga silutan kining tawhana. Apan misamot hinuon sila sa pag-ingon. Nagpasilda siya kagugot sa mga tao tungod sa iyang pagtulunan. Nagsugod siya sa Galilea, unya milibot sa tibok Judea. O karon, niya dinhi? Sa pagkabati ni Pilato ni ini, nangutana siya. Taga Galilea, ba kining tawhana? Ug sa pagkasayod niya nga si Jesus gikan di ay sa dapit nga gimanduan ni Herodes, gipadala niya si Jesus ngadto kang Herodes nga didto sa Jerusalem ni adtong panahona. Nalipay pag-ayo si Herodes pagkakita niya kang Jesus, kay nakabalita naman siya mahitungod kaniya. Og dugay na siyang natinguha pagkakikita kaniya. Labot pa ni ini, nangandoy siyang mutanaw kang Jesus nga maghimog milagro. Busa, gipangutana ni Herodes si Jesus bahin sa daghang mga butang. Apan wala gayud motubag si Jesus. Miduol ang mga kadagkuan sa mga pari og mga magtutudlo sa balaod og mipasakag butang nga mga sumbong batok kang Jesus. Unya, gibugal-bugal siya or gibugal-bugalan siya o gibiay-biay ni Herodes ug sa iyang mga sundalo. Gisuluban siya nilag harianong bisti o gipadala balik kang Pilato. Niadto gayong adlaw, nakighigala si Herodes ug Pilato. Kaaway sila kaniadto. Unya, gipatawag ni Pilato ang mga kadagkuan sa mga pari, ang mga punuan o ang mga tawo o giingnan sila. Inyong gidala kanako kining tawhana ug miingon kamo
nga nagpasaag siya sa mga tao. Giimbestigar ko siya dinhi sa inyong atubangan. Apan nakakaplag ko nga dili siya sad-an sa bisan unsa nga mga butang dautan nga gisumbong ninyo batok kaniya. Si Herodes wala usab makakaplag kaniya nga sad-an, kay siya gipadalaman niya balik kanako. Walay nabuhat kining tawhana nga angay silutan sa kamatayon. Busa, ipalatos ko lang siya og unya buhian. Apan misinggit ang tibuok pundok sa mga tao. Patya siya! Si Barabas. Patya siya! Si Barabas mo ay pumili! Patya siya! Patya siya! Si Barabas gibilanggo gumikan sa usa ka gubot nga nahitabo sa siyudad ug tungod kay siya nakabuno man. Buot ni Pilato nga buhian si Jesus. Busa, misulti siya pag-usab ngadto sa mga tao. Apan misinggit sila pagtubag kaniya. Ilansang siya sa krus! Ilansang siya sa krus! Ilansang siya sa krus! Ilansang! Sa ikatulo ka higayon, miingon si Pilato kanila. Apan unsa bay sala nga nahimo niya? Wala ako'y nakaplagan bisag unsa nga angayng silutan sa kamatayon. Ipalatos ko siya ug unya buhian. Apan mipadayon sila sa pagsinggit og kusog kaayo nga si Jesus kinahanglan gayud ilansang sa krus og milampos gayud sila sa katapusan. Busa, gipahamtang ni Pilato kang Jesus ang silot nga ilang gipangayo. O gibuhian niya ang tawo nga ilang gipili. Ang gibilanggo tungod sa pagpanggubot o sa pagbatay og tawo. O gitugyan niya si Jesus ngadto kanila aron buhaton nila kaniya ang ilang gusto. Samtang gidala nila si Jesus, kikasugat nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon nga taga Cirene nga nagpadulong sa siyudad gikan sa banika. Gidakop nila siya o gipapasaan sa krus o gipasunod kang Jesus. May dakong panon sa mga tao nga misunod kang Jesus og pipila kanila nga mga babae nga naghilak og nagminatay tungod kaniya. Unya, milingi si Jesus kanila og miingon. Mga babae sa Jerusalem, ayaw ako ninyog hilaki, kundili hilaki ang inyong kaugalingon ug ang inyong mga anak. Kay moabot ang mga adlaw nga muingon ang mga tao, bulahan ang mga babae nga dili manganak ug ang mga babae nga wala makapanamkon ug wala gayud makapasuso og mga bata. Mao katong panahona nga ang mga tao moingon sa mga bukid, pangatumpag kamo kanamo ug ngadto sa mga buntod tabuni kami. Kay kung kini mga butanga gibuhat sa lunhaw pa ang kahoy, unsa kahay mahitabo kung kini laya na. Nagdala usab sila og laing duha ka tawo nga pulos kriminal. Aron patyon uban kang Jesus. Sa pag-abot nila sa dapit nga ginganlag ang kalabera, gilansang nila si Jesus og duha ka kriminal. Ang usa diha sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Unya, miingon si Jesus. Amahan, pasaylua sila kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. O gibahin-bahin nila ang iyang sapot pinaagi sa ripa. Nagtindog dito ang mga tao nga nagtanaw samtang nagbugal-bugal kaniya ang mga kadagkuan sa mga Hudyo nga nag-ingon. Giluwas niya ang uban. Paluwasa siya sa iyang kaugalingon. Kung siya mao ang Mesiyas nga gipili sa Dios. Siya ba? Siya ba? Gibugal-bugalan usab siya sa mga sundalo. Miduol sila og gitunulan siya bino og miingon. Kung ikaw ang ari sa mga Hudiyo, luwas ang imong kaugalingon. Sa ibabaw sa krus, gisulat nila kining musunod. Kini siya mao ang hari sa mga Hudyo. Unya, usa sa mga kriminal nga nagbitay didto mibugal-bugal kaniya.
Dili ba ikaw mauman ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon ug kami. Kapisa! Apan gibadlong siya sa iyang kauban nga nag-ingon. Wala ka ba mahadlok sa Dios? Kita ania dinhi gisilutan sa maurang silot. Apan ang silot kanatong duha angay kanato. Kay gisilutan man kita sibo sa atong nabuhat. Apan siya walay sala. Og miingon siya kang Jesus. Jesus, hinumdumi in tawo nako kung maghari ka na. Sultihan ko ikaw, karong adlawa, adto ka sa paraiso, uban kanako. Mga alas 12 anang takna didto sa dihang mihunong pagdanag ang adlaw og mitabon ang kangitngit sa tibuok kayutaan hangtod alas 3 og napikas ang tabil nga didto sa templo. Unya, misinggit si Jesus pagkusog. Amahan, itugyan ko sa imo mga kamot ang akong espiritu. Human siya makasulti ni ini, namatay siya. Palihog man luhod ang tanan. Palihog manindog ang tanan. Ang opisyal sa mga sundalo nakakita sa hitabo o gidayeg niya ang Dios sa pag-ingon. Tinuod gayon nga siya ayong tao. Sa dihang nakakita sa nahitabo ang mga tao nga nagtapok didto aron pagtan-aw, na mauli silang tanan nga namukpok sa ilang dughan. Ang tanan kaila ni Jesus, lakip ang mga babae nga misunod kaniya sukad sa Galilea. Nagpaan daw didto aron pagtan-aw ni ining mga butanga. Ang pasyon sa atong Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Hangtod karon naglibog ang uban. Og di gihapon makatuo ang kadaghanan sa kalibutan. Nahinumdum ko sa pelikulang The Passion of the Christ. Walay magka-interes nga mutan-aw sa maong salida mahitungod kang Kristo. Mo'y huna-huna sa uban. Mas maayo pa siguro og salida mahitungod sa ubang mga tao nga wala pa mailhi. Kay kanunay na natong nadunggan ang mahitungod kang Jesus. Ilabi na nga ang hisgutan ang iyang katapusang napulog duha ka mga oras dinhi sa kalibutan. Sugilanon sa mga pag-antos o kasakitan. Dugang pa, ang gigamit nga pinulungan, lingwaheng patay na. Kinsay mo istoryag Latin karong panahon na o kaha Aramaik nga gigamit sa panahon sa Ginoo. Sa tinuod sa sinugdan, naglisod pagpangita og mo invest, mo gasto alang ni atong maong pelikula. Ingon nila, is not worth watching. Dili box office hit. Gani gitawag kini sa uban nga perfect cinematic suicide. Apan usa ka Mel Gibson ang misugal. Si Mel Gibson ang luyo sa mga pelikulang Mikita sa Takilya, Mad Max ug ang Lethal Weapon series. Siya mismo ang migasto ni atong maong pelikula sa kantidad nga 25 ka milyon ka dolyares. Dugay na niyang bot himuon kining maong pelikula, labi na dihang nagkrisis siya sa iyang pagtuo. Og niabot ang punto nga natuman gayud kini. Sa Europa, sa Amerika, bisan gani sa mga lugar nga wa kay mga Kristiyano, bisan dinhi sa Asia, taliwa sa gituuhan, ang pelikula usa ka kalampusan sa takilya. Daghan ang mga nananaw ug natandog.
Nangalibog ang gitawag og Hollywood power brokers sa nahitabo. Ang pag-antos o kamatayo ni Jesus sa krus makaapekto pa diay gihapon sa daghang katawhan. Ang iyang pag-antos o kamatayon dili mabaliwala sa kalibutan. Mga igsuon, sa makausapagi pahinumduman kita, nining maong pag-antos o kamatayon sa atong Ginoo, nining Domingo sa Pasyon. Kay balo ko usa ka inostisya ang paghisgot mahitungod niini sa pipila lamang ka mga minuto. Kay daghan tang angay katunan, angay sundon og puy-an gikan nining maong kasinatian. Apan tuguti ko sa paghatag o pipila lamang ka mga punto, tulo ka punto alang sa atong pamalandong karon. Una, ang gawas nung pagdawat ni Jesus sa mga pag-antos. Kay bisan ang mga pag-antos adunay kahulugan. Gani makapangutana kita sa atong kaugalingon, unsa atong batasan atubangan sa mga pag-antos? Ato ba kining atubang o gilikayan? Matud pa sa usa ka spiritual writer, tinuod nga ang Dios anaa sa mga katingalahan ug maanindot nga talan-awon sa kalibutan, tan-aw sa panganuran, sa adlaw, sa mga bituon, sa kasapaan ug kabukiran, mahinumdum ka sa Dios. Tinuod ang Dios anaa sa mga sulimning liturhiya sa atong simbahan, hinanay nga panglihok-lihok ug mananoy kaayo nga mga awit. Anaa siya diya sa atong mga maayong buhat, gikan sa balay, sa katilingban, sa simbahan, bisan asa. Apan ang Dios ana usab sa linahi nga paagi ni atong sa atong tan-aw laksot og bati. Mga mabahong mga dapit, mga kasinatian sa kasakit. Ug matud nining mong spiritual writer, ayaw likayi ang mga tao og sitwasyon nga anaa sa kalisod o kasakit. Duula kini. Duula sila. Basin ikaw ang makahatag og kahupayan. Apan ayaw katingala nga sa pagduol nimo nining maong sitwasyon o nining maong mga tao, ikaw usab mabag-o, mamaayo. Tungod kay uban kanila nga gisakit, atong maamguhan ang atong kaugalingong kalisdanan. Sentro sa pagsangyaw sa Ginoo sa iya mismong kinabuhi ang mensahe sa gingharian sa Dios. Ang paghari sa Dios diha sa katawhan, diha sa atong kaugalingon. Kini pod ang hinungdan sa iyang pag-antos ug kamatayon. Kay lahi manggod ang iyang gipresentar nga gingharian ikumpara sa gihuna-huna sa kadaghanan ug sa kalibutan. Ikaduha, nakig-uban si Jesus kanato diha sa atong pag-antos. Ug sama nga nagmadaugon siya batok sa pag-antos uban kaniya, kita usab magmadaugon sa pag-atubang niini. Nahinudom ko sa sugilanon mahitungod kang Santa Teresa sa Avila. Nag-antos siya, doon na siya balatian sa lawas. Og niining maong kahimtang nangutana siya sa Dios, Ginoo, kanunay makong nisunod sa imong kabubuton ug nagtuog ko nga ako kang higala. Apan nganong imo kong gipaantos og sama niini? Nganong gitagaan ko nimo kalisdanan? Ug nitubag ang Ginoo, mao bitaw nga nag-antos kag naglisod-lisod pa kay ako kang higala. Kay ang managhigala dili lamang magkauban sa kalipay, bisan gani og hangtod sa kasakit. Niingon si Santa Teresa nga to sa Ginoo, mao di ay Ginoo nga diutay ra kag tinuod nga higala. Mga igsuon, kung doon natin mga problema, di magyud kalikayan ni sila, pero makatabang nga nakaamgo tawa ta mag-inusara, may kauban ta. Bisan dili mo hatag og solusyon sa atong problema, doon natay kaistoryahan, kapadaygan sa atong mga gibati o kahimtang. Labaw pa ka kung Ginoo na ang atong kauban.
Kaya ang atong Ginoo nagantos sa mga kita nagantos. Aron ipadayag nga wa kita mag-inusara nining maong kahimtang. Wala may libre sa mga pag-antos aning kalibutan na. Apan lahi kung ang Ginoo imong kauban og higala. Ug nakig-uban siya diha sa atong pag-antos. Doon natay kauban ug manunubos. Apan ikatulo og labaw sa tanan. Diha sayang pag-antos, gihatagan kita sa Ginoo og sukdanan sa gugma. Nahinumdum ko sa usa ka istorya, usa ka tawo nga miagi sa usa ka balay. Sa gawas na dunggan niya ang hilabihang katawa o kalipay sa usa ka bata. Busa na inganyo siya sa paghunong aron muli-ili unsay naa sa sulod nga gikalipay sa bata. Apan sa paglili niya nakaatras siya. Kaya nakita niya ang usa ka babay nga laksot kaayo og dagway. Ang naong ug ang lawas na puno sa ulat nga kahadlukan gayong tan-awon. Apan natingala siya kay gihalog-halog o gihalok-halokan pa sa bata. Nangutana siya sa uban, unsa day nahitabuan ng bayhana? O gisagwinlan siya. Nga di ay nasunog ang balay sa iyang amo. O kining maong bata nga naghalog-halog aning bayhana masuso pa nga didto sulod sa balay. Apan kining maong yaya, kining maong babay misulod sa balay bisag dako na kaayo ang kalayo aron luwason ang bata. Mo nang di mahadlok ang bata sa bati og laksot nga dagway sa babay. Kay alang sa bata katong maong dagway bisan unsa ka laksot timaan sa gugma. Mga igsuon, dili ba labi na nining Kwaresma, labi na nining Semana Santa, labi na gyud sa Biyernes Santo ato panghalog-halogon og halok-halokan ang krusipiho? Nahadlok ba ta? Wala. Kay kini timaan sa gugma. O dunay mga kubalon nga mga kamot, sunog nga mga pamanit, bisan gani daot nga lawas. Apan nganong naani sila? Kay nagtrabaho sila alang sa pamilya. O kinsay mo sa likway kanila? Kinsay mo sa likway sa gugma? Mga igsuon, hangtod karon naglibog pa ang uban. Hangtod karon dili pa makatuwa ang kalibutan nga dunay usa nga hilabihan ang gugma nakig-uban sa atong pag-antos o nakakitag kahulugan sa mga pag-antos. Apan kini ang kamatuuran. Ang pag-antos o kamatayo ni Jesus sa krus nakaapekto gihapon sa katawhan, dili gayud mabaliwala sa kalibutan. Palihog manindog ang atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuwa ako sa Dios ang Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuwa ko kang Jesucristo iyang bugtong anak atong Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo ug natawag gikan ni Maria nga ulay. Nag-an siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong. Miadto siya sa nangamatay. Sa katulong adlaw na banhaw siya. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios, ang Amahan nga makagagahom sa tanan. Mubalik siya rong paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa santos o katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, sa kinabuhing walay katapusan. Mag-ampo kita sa Dios Amahan nga nagtugyan sa iyang bugtong anak alang sa atong kaluwasan. Sa matag pangamuyo kita moingon, kaluy-i kami Ginoo. Alang sa simbahan lukop sa kalibutan nga ang pasyon sa atong Ginoo maglig-on unta sa iyang pagpangalagad alang sa kaluwasan sa tanang katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo.
alang sa mga namunuan sa gobyerno nga matandog unta sila sa pasyon sa atong Ginoo ug mogamit sa ilang gahom ug awtoridad subay sa kabubuton sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Niining hubileo sa kaluoy, malukmay unta ang atong mga kasing-kasing sa walay kinutubang gugma ug kaluoy sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kami Ginoo. Nga ang matag Kristohanong pamilya mahiusa unta sa gugma sa Dios. Niining pagsaulog sa tuig sa Eucharistia. Magampo kita sa Ginoo. Kaluoy kami Ginoo. Alang sa mga masakiton, ilabi na sa mga kaparian nga may balatian nga danagan unta sila sa himaya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Kaluoy kami Ginoo. Alang sa mga nangamatay nga maluwas unta sila pinaagi sa pasyon sa atong Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Kaluoy kami Ginoo. Diyos Amahan, dili gayud matukib ang imong gugma nga tungod niini imong gitugyan sa kamatayon alang kanamo ang imong bugtong anak si Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron kining akog inyong sakripisyo, dawaton unta samahan ang makagagahom sa tanan. Dawaton sa Ginoong sakripisyo gikan sa iyang mga kamot, alang sa pagkay pagimaya sa iyang ngalan, alang sa kasapusanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong pagpasakit o pagpakamatay ni Jesus imong bugtong anak, maghimo unta nga makapahimot kami kanimo. Kay kun kami ra wala kami mahimo, apan tinabangan nining iyang hingpit nga sakripisyo, makabot unta namo ang imong gugma ug kaluoy. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay umatarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa makaluwas nga pagpasakit ug pagpakamatay sa imong anak, nahatagan og kinabuhi ang tibuok kalibutan, ug nadasig ang among kasing-kasing sa pagdaig sa imong kahalangdon. Dinhi ang gahom sa krus, nagpalutaw sa hukom batok sa kalibutan, o sa pagkahari ni Kristo nga gilansang sa krus. Ug sa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santo, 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 nga Ginoo, Diyos sa
Santos kayo di kao ginuang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni hining mga gasa. Aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunhan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mawang akong lawas, nga itugya na lang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunhan ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Sa kalibutan, tanang tubos ka namo, pinaagi sa imong krus, o pagkapanang luwas sa Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahaning pan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Romulo among Obispo, ni George iyang kauban o katabang nga Obispo o sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila og ang tanang nangamatay. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluyi kaming tanan, himo kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesu Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya o diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita ngadto sa atong amahan, subay sa mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Paygon ang imong ngalan, umabot ka na mo ang imong giharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matagala, ihatag ka namo karong adlaw. Upasay luwa kami sa among mga sala, ingon nga nagkapasay mo kami sa mga nakasala ka namo. Kung dili mo kami itugyan sa kanunay, inunuan luwasa kami, luwasa nami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among Ginoo ug manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig ning imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa panagdait. Kini si Jesucristo ang pan sa kinabuhing tunhay, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa bangkete sa kordero.
magampo kita. O Ginoo, nagapasalamat kami kanimo tungod nini mga balaan nga gasa. Ang kamatayon sa imong anak nagahatag kanamog paglaom ug nagaligon sa among pagtuo. Ang iyang pagkabanhaw maghimonta kanamo nga makanunayon hangtod sa katapusan ug magdala kanamo ngadto sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Manglakaw kita uban ng kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.